Maayong gabi kanatong tanan, kini si Kenry Likayan o ubanik ko ninyo dinhi sa Pusok Elementary School aron masayran ang kasamtangang mga paghitabo dinhi sa gihapon sa BSKE 2023 sa MyTV. So, time check no, alas 5:30 City na sa gabi o padayon gihapon ang pag-ihap sa ato ang mga namotar sa mga botar dinhi sa Barangay Pusok, Lapu-Lapu City. So, nunot sad sa election code for barangay and sangguniang kabataan elections, manual ang counting sa ato ang mga boto. So, karon no, nag-start na ang mga voting precincts sa pag-ihap sa mga tagsa-tagsa ka mga botar. So, there are precincts na bago pa start ang uban pod kay ang ilahang tali nga ballot sheet kay murag ikaduha na. So, pakit-on ta mo sa sitwasyon diri karon. Alright, so naata karon again sa Pusok Elementary School. Diri namotar ang atuang mga lumulupyo sa Barangay Pusok, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Igamit sab ang atuang tunghaan para sa National High School na nahimutang dito sa sewage nga bahin or dito sa Matumbo nga Pusok. And right now, again, padayon gihapon ang pagtali sa mga votes. Makita sa nato nga naapod tay mga spectators nga nag-atang sa gawas. Nag-atang po ato ang mga spectators na naapod tay mga watchers nga kauban sa ato ang mga electoral board sa pag-ihap. Inyong mabantayan again nga mano-mano ang pag-ihap sa ato ang mga botar. Nilot kini sa election code para sa barangay and sangguniang kabataan elections. So, ang ato ang pinili ay nagsugod din ang buntag alas 7 o gituyo kini nga mahuman mas sayo alas 3 sa hapon. Sanglip pagabuhaton pa ang mano-mano nga pag-ihap sa mga botar. Makita ninyo, gamay ra og tawo sulod sa ato ang voting precincts. Dili ka gamay. So gamay ra jud ang tawo diri no. Naalang tay mga magtutudlo isip mga parte sa ato ang electoral board naapod tay mga watchers para pod siguroon nga ang pag-ihap walay grano sa pagpanikas. Dinhi sa Barangay Pusok ug wala ko masayop aduna joy kontra ang kada posisyon. Adunay duha nga nidagan sa pagka kapitan o sa ato apong sangguniang kabataan aduna say duha ka partido. So mas init-init ang ilahang panag-atbangay diri sa Barangay Pusok no. O kung makumpara nato, hello. Ayong gabi, ma'am. Kumusta man atong eleksyon karon atong pagbota? Oh, diba? Live na? Oo. Sa MyTV dahil ma'am, MyTV Cebu. Okay, hi. As of the moment, kanang kuan man, sana linaw. Kasi English. Okay, Bisaya ra sa ma'am. Linaw, pero ganiha, nagubot to ganiha tungod atong usa ka laki na nadagao black bag. And then, ang suot ay ato kay flashlight ra. Black bag? Yes. I see suspicious. Actually, naa siya. Asa to nag-black bag? Ay, nalakaw na? So, unsa Very suspicious yun. Mo to siya, ang gida siya sa... bago lang na karang execution room. Oh, bago ra. Tungod nga ni na ay ka. Oh, kanana ng black bag. Ayun, napakita mo. Sige. So, salamat ma'am, salamat. So, aduna tay report diri no nga aduna day suspicious nga activity nga nasayran diri sa Barangay Pusok Elementary School diin aduna sa daw nakita yung black na bag. Very suspicious ang kani siya nga incident. However, ang sulod ra day sa black na bag kay flashlight. So, aduna sa kita makita nato nga ay kanang sakyanan sa or patrol nga naka-istasyon dito. I believe para siguro ni mo responde sa maong complaint siguro mahitungod sa kanang black na bag.
So wala na to ginabi ang ato ang mga kapulisan kung unsay nahitabo kabahin ni ini. So wala na to og hinabi no. Kay matud pa sa ato ang mga mamutaray, hapsay naman daw ang ilahang pagbutar apan tungod ingatong sitwasyon o insidente medyo nakahimo kini og kagubot. So naa diri no. Again, I believe it is almost every precinct nga aduna tay mga kapulisan nga gipakatap para pod taon ma-ensure ang atuang security o safety. Alright. So kana no? So waya na to og hinabi ang atuang mga kapulisan diri. Okay, pwede sila ngayong gabi pwede mag-interview gamay from my TV Cebu. Like murag ang kuan lang situation diri sa barangay Pusok. Kamusta man ma'am ang kuan diri? Seguridad labi mga kapulian nga nanghitabo sa ganihang buntag hantod na human or So far, sir, peaceful. Wala ini kang ganyan, naratoy gamay lang ako nga promotion pero wala ra dai. Media ra dai. Unsa man nga commotion pud ma'am? Ang ba to flashlight? Abot lang sa iyang gidala nga plastic bag. Kanang garbage bag. Garbage bag. Yang sulod puros di ay Flashlight. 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 I see. So suspicious. Pero okay na karon na settle na. I see. Aside na ma'am, sa raman wala ray mga kapulian. I see. Okay na. So until what time mo diri ma'am? Hangtod na human ang ilahang county. I see. Wala mo like estimated time no wala siguro. So murag dili po di makaabtan og kadlawon ma'am. Dili ko siguro. Dili po. Sige murag nag-start naman sila og counting sa Start na sila ganun. Sige. Salamat ma'am. Salamat. So, auto no? Naklaro in town nga aduna di ay suspicious nga person diri nga gituuhan nga nagdala og something delikado sa usa ka bag. And ang gingon nila usara di ay kadto ka trash bag nga itom. So ang sulod di ay ato mga flashlight. So kinaot sab nga sa ato ang mga voters dili inta kita mag tiyaw-tiyaw kay matod pa nila usara daw to ka binuang pero hinaot kay dili ta magtiyaw-tiyaw kay usa kani ka dako nga paghitabo and then pwedeng maalarma ang ato ang mga residente diri no. So kana siya. And then again balikon ko padayon gihapon ang ato ang liquor ban. Balik-balik na nato no ang liquor ban. Hinaot dili magpabuyag ang mga tao sa lain-laing dapit diri sa Sugbo o sa lain mang dapit sa Pilipinas no. Na aduna kita liquor ban para ma-ensure ang security sa ato ang mga voting precincts, not just that but also the nearby communities because elections like this one can be pretty intense at some point. So kana lang hinaot nga ma-maintain gihapon nato ang ato ang security despite sa tension between different parties. Most especially here, for example, in Barangay Pusok nga adunay duha ka partido nga nag-atbang jud both sa barangay nga mga seats as well as sangguniang kabataan. So kada no makita nato sa atong likuran na anay mga nagdala og mga food packs kay ilang gi-expect nga kani nga pag-inihapay manually sa ato ang mga votes kay mo taas-taas pa ni siya. Parang taas-taas pa jud. So wala sigon pa sa ato ang mga kapulisan wala sila estimated nga time. Pero gituo mutuosan sila nga dili na nimo abot pa sa kadlawon. And pakitaon ta mo balik no. Dira sa akong atubangan padayon gihapon ang manual counting sa mga votes. No? Niduol na jud sila sa board.
Mana sila. So again, gamay ra ang makasulod. O gado na po tayo mga nag-distribute po sa mga food packs. I believe para ni sa ato ang mga volunteers, sa mga poll watchers. So daghan ang mga precincts nato diri sa Pusok. Padayon gihapon. Diri pod nagtupad-tupad ra ni ang ilahang mga precincts diri. Alright. So again, no, this election, BSKE 2023, is a bit of a delayed na siya nga election. Kaya supposedly, this should have been done in 2021, if I'm not mistaken. Kay kani nga mga opisyalis nga nang lingkod karon, itong mga incumbent nga mga officers, kay nakalingkod din sila pag 2018. So, following the government code, dapat until 2021 na sila, tulo ka tuig. Apan, tungod sa lain-lain nagkadaian nga mga rason, sige siya ka-postpone. In fact, it was postponed 3 times. So, karon padayon na jud ni siya kay mulapas na sila sa 5 ka tuig nga panirbisyo. So, kana siya. Again, mo ni ang sitwasyon karon diri sa Pusok Elementary School, diin namutar ang ato ang mga lumulukyo sa Barangay Pusok, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Hinaot nga uban ta sa pagpakabana, uban ta sa kalambuan. Kiniusab si Henry Likayan alang sa BSKE 2023 sa MyTV.